Sige. Ha? Unsaon pagluwas? Pinakauna, unaan na ka sa sulod sa simbahang Katolika, muduol ka kang Kristo. Si Kristo igo naman naghulat. Actually, ang kaluwasan, mura na ganlitsyon beli, bagi-bargain na lang, igo na lang kamukuha. Pero ang problema na, ay gusto kong mabusog, gusto kong tawag ang makakaon og labi, nya wa ka ni duol, wa ka ni kuha. Maupod na sa kaluwasan, gibargain ni Kristo na ng grasya. Naghulat na lang siya, anong aka mo duol. Nga naman, grabe na po kay kaway batasan po nato nga apil pas Kristo may paduulo na to. Diba? Ikaw duul na ko, Lord. Ngayon Ginoo, kinsa di ka? Duulon ta ka. Ikaw ang muduol kay dili ako ang nanginahanglan nimo. Ikaw ang nanginahanglan nako. So ang nanginahanglan maoy muduol. Dili kadtong tawag anang wa nanginahanglan nato, moy paduulon nato. Tahog man gud nga ato ang ma-question ang iyang pagka-Dios ug siya pa atong paduulon sa tuwa. Hari ng paduulon. Hindi pwede. Sige. Okay? Sige sir, sige sir. Isa-isa. Sige, isa-isa. Sige. Unang Korinto Kapitulo 11, verso 19, kitugutan na sa Diyos aron maila o 15 tinuod. Nga naman, kay dinas kalibutan, duha ra ginaa, tinuod ug bakat. Ang balaan kasulatan, duha ra po'y naa, ang matuod ug dili matuod. Asa man ang matuod? Kanang maong iglesia ha, maong ng simbahan na, nga ingon ni Kristo nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot, gikan sa pagkatukod hangtod karon, existido ng maong simbahan. Pag naay mga simbahan nga narehistro lang karon panahon na, ay, sunabli na. Dako nag-question. Nga naman, before nimo giparehistro, asa na? Kinsa nagtukod na? Walay laing simbahan nga ato ang matudlo, makakonect ang iyang kaugalingon ngadto kang Kristo gawa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Even ang Biblia, siya nag-provide na sa tuwa. So nganong naana sila karon tungod kay gitugutan sa Dios nga mahitabo na aron makapili ta siya o dili siya. Ang Dios o ang Yawa, ang langit o ang impyerno. So mo na ang tubag siya. Oh. Tinuod ba nga na ay relihiyon makaluwas? Yes, katong gitukod og Dios. Katong gitukod og manluluwas. Pero katong relihiyon or sektang gitukod og tao di na makaluwas kay katong tawhana manitukod na di man manluluwas. Ephesians chapter 5 verse 23, ingon pang San Pablo, ingon pa niya, si Kristo ang ulo, ang simbahan mo ang lawas, og si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So buti pasabot kung kanang simbahan ng atong ipasakupan, si Kristo nagtukod na, ay maluwas na, makaluwas na. Pero di ka na si Kristo nagtukod na, ay delikado na. Mo ni mo bira na to, magbitbit na to, pa daw sa impyerno.